So nahibalo na gyud ta sa mga nangagi nga sermon nato mahitungod ni David. Kinsa gani na si David? Gitawag sa Dios nga a man after God's own heart, no? Walay usang nga ginganlan ana sa Dios diri nato. Gikan pa kaniadto hangtod karon usiya ra gyud ginganlan nga a man of God's own heart. So dunay pangutana. Tungod kay suod man siya sa kasing-kasing sa Dios, si David dili ba makasala? Makasala gihapon. Ako di ko kasala. Nalabaw pa. No? Bisan si David ginganlan natog a man of God's own heart, makasala gihapon na si David. Tungod kay si David tao na siya. Ninihigayon na nga atong basa karon, ania na siya dinhi nahimo na ni siya nga hari, no? Unya ang title nining ato ang wali karon ang kabugaton sa kalampusan. Ngano man ay kalampusan ya bugat di ay. Depende na kung unsa ninyo paglantaw ang inyong nakabot nga kalampusan, ilabi na gyud kun imong isalikway nga kini gikan sa Dios. Unya atong giangkon, gikuha nato ang dungog ug ang himaya para kita ang madaig sa mga kalampusan nga ato ang naangkon. Sama ni David. Mo ni ang title ni ang kabugaton, the burden of success, no? So mao ni siya nga ang pagtulunan, dunay pagtulunan nga ato makita dinhi. Una, atong mabasa sa bersikulo 1 katutong gibasa ganiha nga niingon dinhi unya si Satanas mitindog batok sa Israel ug miaghat kang David sa pag-ihap sa Israel. So atong makita nga naa nagpanglihok ang kaaway. Adunay pamaagi ang kaaway nga way lain si Satanas. Ang ikaduhang pagtulunan nga atong tukion mao ang Dios nagpahinumdom kanato. Okay, ikatulo o ikaduha to, yung ikatulo kitang tanan makasala gyud. Sa ato nang gisgutan sa una pa, nga bisan pa si David gitawag na gyud a man of God's own heart, nga duol na gyud siya kasing-kasing sa Dios, dili sa ingon nga dili siya makasala. Mao nang ikatulo natong pagtulunan kitang tanan makasala. Walay dili makasala kanato. Ang ikaupat ana mga igsoon mo ang sala adunay tugbang. Dili kina malilong, dili na nato matuis ug dili na matukib sa pulong nga ang kanang sala nga atong gihimo dili makabaton og tugbang. Naa ginay gitawag nato og consequence. Every sin that we committed, there's a consequence. Di gina mawagtang, no? So dinhi ato makita dinhi ang kinabuhi ni David nga siya nahimo na siyang hari, no? Nahimo na siyang hari, unya murag dili pa siya makontinto, wala siya makontinto sa iyahang kinabuhi. Ngano man, makita nato sa bersikulo 1. Ang gingon sa bersikulo 1 nga nagpasinsos siya. Sultihan siya sa kaaway, giaghat, no? Or gidani nga maghimo og sensus. Ngano man, may suon kaning kaaway, labi na gyud ni si taning. Dili ni siya kahimo sa iyahang gusto kung dili mahibalo ang Dios. Dili siya makapadayon siyang tumong og tuyo sa paguba sa inyong kinabuhi o sa akong kinabuhi kung dili motugot ang Dios. Mao niya si taning dinhi nagaghat kang David nga magsinsos. Ang mga pagsulay, mga igsoon, dili ta makakita. Tungod kay hilom kay na siyang moabot nato. Sa pag-ingon din niya, nag-aghat siya o pagsinsos, ni sanong dayon si David, iya dayong gipasinsos. No? Atong tanawon din no? Pero ang sitwasyon ni David karon, ato nang nakita nga anaa na gyud siya sa maayo nga kahimtang. Malampuson, natuma na iyang gipaabot nga mahimo siyang hari. Ug anaa na siya sa kinapungkayan o katasan sa iyang panghandoy ang pagkahimo niya nga maglingkod siya nga hari sa Huda.
o sa Israel, no? Buli siya kang Saul, tungod kay si Saul namatay man si Saul, tungod kay dili siya makadawat sa kapildihan gikan sa mga Pilistihanon, kaya gihimo nag-suicide, naghikog siya, pinaagi sa pag-unay og kutlo sa iyahang kinabuhi. So atong tanaw din niya paano wala makuntinto si David sa kalampusan, imbis nga katagbawan ang iyahang bation, kabug-aton na hinuon ang iyang gihambin. Mao na ang title nato, ang kabug-aton sa kalampusan. So makita nato ni sa ato ng paghinay-hinay dinig himay-himay ani, no? So nag-ingon din atong basahon ang una, pagtulunan, pamaagi sa kaaway. Balik ko na kung basa ang bersikulo 1. Nag-ingon din unya si Satanas batok sa Israel, mitindog batok sa Israel ug miaghat kang David sa pag-ihap sa Israel. So nagpahimo siya og sensus. Unya si David nibalugid siya nga sala na tungod kay nahitabo na sa una. Unya nagtuo sab ko, I believe si David nahibalugid siya nga ang sensus lamang nga pagabuhaton kabubuton sa Dios kun ang Dios na mismo ang magsugo. Tungod kay sa unang panahon dula gani sensus pagahimuon gisugo ang magsugo ang Ginoo og sensus ug maghimo ka og sensus. Maghimo ka, maghihap kasi mo mga katawhan, aduna nay bayad, matag usa. Unya labaw sa tanan, atong hunahunaon, nganong giihap man na nimo mga tao diha nga di man na imuha, iya man na sa Dios. Laktod pagkasulti, pwede jud ka magsinsos, pwede jud ka mag-ihap kanang imuha lang. Kay pa na, picture man na, hulagway man na, larawan man na, nga sa atong pag-ihap kaniya ko ni mga tao, pila ko to 1,100,000 kadaghan. Gipaihap niya. Dili man niya masulti nga, doon na siya katungod, doon na siya pagpanag-iya, apan makita nimo nga sa pamaagi, daw imong giangkon, kining 1,100,000 ng mga kasundaluhan nga imuhang gipaihap sa Israel o sa Huda. Sumauna ang pamaagi sa kaaway sa atong kinabuhi, i-reflect nato sa atong kinabuhi karon. Nagtuotag na hisubay kini sa kabubuton sa Dios. Daghan kayong mga panghitabo sa atong kinabuhi nga nagtuota, okay na ang Ginoo ani. Hinumdumi nga maayo kay na mulingla ang kaaway. Wa joy kumo nga kung doon na kay buhaton, ug doon na kay desisyon ng paghahimuon, kung doon na kay mga plano nga imo paghahimuon, una sa tanan, isangat ngadto sa Dios, unya pagampo sa Dios, kung kana iyang kabubuton o dili, kay nagtuo gayud ako, and I believe that God will answer our prayers. Sumaw na mga igsuon, nahitabo na ni David, so mao nga misugo din sa ni Joab adto dito. Si Joab mao man ni iyang commander, tigmando man sa kasundaluhan. Lakaw ipha ang Israel sukad sa Beersheba hangtod sa Dan og sultihi ako aron mahibuloan nako ang ilang gidaghanon. Gingon na sa bersikulo 2. Unya ana kanindot lang mga igsoon kun ana tas bungaw sa kalautan pasasala ba. Pahinumduman man tas Ginoo. Ang nahitabo din sa bersikulo 3, nag-ingon din apan si Joab, ang iyang commander, apan si Joab mingon, dungagan unta sa Ginoo ang iyang katawhan, ug usa ka gatos kapilo nga gidaghanon nila. Unsa may gipasabot niya? Ningon siya, dungagan unta sa Ginoo, dili kang David gikan, kundi gikan sa Dios ang gipasabot ani iyang commander. Dungagan unta og usa ka gatos kapilo nga gidaghanon nila, dili ba sila akong agalon nga mga hari? Silang tanan nga alagad sa akong agalon, ngano nagkinahanglan man ang akong agalon niini. Ang sensus ang gipasabot niya na. Ngano nagkinahanglan man siya nga mahibalo siya sa gidaghanon. Ngano nga magdala man siya og sala ngana sa Israel. So mismo, ang iyang commander nasayod nga ang iyang gihimo sala. Si Joab dili man to ang tao nga duol sa kasing-kasing sa Dios, apan nasayod siya nga ang gihimo ni David supak sa kabubuton sa Dios. Mao din makita nato mga igsuon nga kita kung anaan nadala ta sa kaaway,
ug nadala ta sa ato ang kaugalingon panginahanglan o sa ato ang kaugalingong mga motibo, muabot ang panahon ug diha kita pahinumduman sa Dios. Pinaagi kang Joab, gipahinumduman niya si David mahitungod sa iyang gipabuhat. Wala lang yun niya madirikta o gingon nga sala na apan gipahinumduman niya si David nga dili na nganong kinahanglan man nga buhaton. No? So mao na nga dili gyud ingon natong punga nga ang Dios mohawa sa atong kinabuhi kung kita makasala. Pahinumduman kita nga niya nga aduna patay paglaom samtang buhi pa. Ang ato ra yung buhaton mo duol ta sa Dios, mangayo tagpasaylo sa atong mga sala. Ug magmagahi ang atong kasing-kasing sa paghimo nini. Sigurado gyud nga malayo kita sa Dios. Kung magduha-duha ka, pagduol sa Dios tungod kay nagtan-aw kasi mo kagalingon na dako kay kagsala, wala mo ani si Ginoong Hesus alang sa mga matarong. Apanianhi siya dinis kalibutan alang ni adtong mga makasasala. Dili sa mga matarong. Mao na ato makita mga igsoon ang misyon ni Ginoong Hesus dinis kalibutan mao ang pagluwas sa mga makasasala. Sama sa doktor. Wala magkinahanglan ang maayog lawa sa doktor. Ang mga masakiton, o kita mga igsoon, kitang tanan nakasala, o kitang tanan masakiton ang ato ang kasing-kasing, masakiton ang atong kalagmaon na nagkinahanglan ta ni Ginoong Hesus nga mo hinlo sa atong mga sala, atong kalapasan, ug mupasaylo kanato. Mo na importante kaayo. Nga ato yung tan-awon, nga bisan pang naglunang nakasasala, nagpahinumdum kanimo ang Dios nga aduna pay paglaom. Bisan si David nagbuhat siya sa buhat nga nada siya sa lingla sa kaaway apan gipahinumduman siya sa Dios binaagi ni Joab nga ihang commander. No? Sumo na mo abot ta diha sa ikatulo na to nga pagtulunan nga kitang tanan makasala gyud. Tataw o klaro kayo sa Roma 3:23, wala lang sa slide. Sa Roma 3:23 gaingon gina si nag-ingon gid ang pulong sa Dios. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Bisag kinsa ka, bisag unsa ko, kitang tanan makasasala ug nagkinahanglan tag usa ka manuluwas nga mao si Ginoong Hesus. Kay kitang tanan nakasala. Mao na ang kitang sa atong basahon ang sa 4 bersikulo 4 nag-ingon. Apan ang pulong sa hari ni patigbabaw bato kang Joab, busa si Joab bilakaw ug milibot sa tibuok Israel ug mibalik sa Jerusalem og si Joab nihatag sa lista sa gidaghanon sa katawhan ngadto kang David sa tibuok Israel adunay 1,100,000 katawo nga naggamit og espada og sa Huda 470 katawo nga naggamit og espada. So sa Israel lang mismo dunay 1,000,000 kapin. Unya naa pag 470 sa Huda. Pila ni daghan na gyud kay ni. Sa unang panahon kun doon na kay kasundaluhan ngayon ani, dili gid mo mapildi bisag unsa panggingarian mo suong ninyo. Kay so far sa figure nga gihatag niadtong mga panahon na wala pay figure nga ingon ani kadaghan, wala pay gidaghanon nga gisulti dinha sa mga istorya sa daan nga tugon nga ingon anak kadaghanon ang sundalo nga na ihap ni David nga mo dapig kaniya. So makita na ito, unsa may sunod mahitabo. Sa ring ikaw ray pinakadaghan nga sundalo. You have all these things, war armaments, soldiers, weapons, and everything. Unsa may bation nimo? Di ba mugara ka? Di ba mo patigbabaw ang garbo tungod kay naa na nimo ang tanan pagpanalipod sa imong kaugalingon? Mauna ang gitanaw sa Dios. Nga kung ikaw magsalig sa unsay naa nimo nga nagtuo kang makaluwas na nimo pananglitan aduna kay dako kayo nga pundo sa bangko nagsige na lang kagunit sa imong passbook kay nagtan-aw ka og di man na dautan okay ra na siya kanang magtigom ta para sa ato ang kagmaon. Ang akong gipasabot nini kay nag-ingon man dinha, it's the love of money that is evil. Ang dautan dili ang kwarta ngano man kinahanglan tag kwarta, kada lihok palitag asin kwarta, kada lakaw pliti kwarta, every now and then magkinahanglan tag kwarta. Mao na nga dili na dautan ang kwarta. Ang dautan niya na kung ang imong kasing-kasing ang imong paghigugma naa na sa kwarta, mao na himuon nimo nga Dios, mao na dautan. Tungod kay gamit kay na nato, mao na giingon diha sa pulong sa Dios, it's the love
of money. So matag sala, sa atong gibasa, ningon din nga, ang pulong sa hari may patigbabaw, so wala man gid siya mahimo sa Joab. Wala man siya, general naman siya. So mutuman gid kung sa giingon ni Haring David. Pag sinsus dito, nya kay balo ba mong pila ka adlaw ang sinsus nga gihimo? Nga nausik ang mga adlaw tungod lang anang buhata. Siyam ngadto sa 10 ka bulan ang pagsinsos lang niadtong lugar. Una-una lang na. Sa ato pa sa paggikan nila ni Joab, na siyam ka bulan nga wala siya din ha. So unsa may gihimo ni David? Wala siya, idol siya. Nagsige lang gihapon siya pangandoy nga iyang makabuot ang tanan. Bisag nana niya ang tanan. Kay naabaya ang Ginoo niya. Di ba sa mga nangagi? Nganong giluwa si David sa Dios? Gikan ni Saul sa pagpatay ni Saul o sa pagplano sa pagpatay ni Saul tungod kay ang Dios anaa ni David. Apan midaklit siyang tan-aw sa iyahang kinabuhi dinis kalibutan ug iyang gitan-aw ang iyahang mga kadaghanan, mga bahandi, ang iyahang propiedad, ang iyahang katawhan nga naa nag-alagad kaniya, makaingon siya nga protektado gid siya. So diha na mo tukar, diha na mo tumaw ang atog yung pagkatao, ang atong pagkamakasasala. Nakalimot ta nga ang tanang butang ang naa kanato, naa kaninyo, naa kanako, naa kanila, gikan kana sa Dios. Walay naa nato nga ato. Mao nang dili kita makaangkon. Dili ta makaangkon mga igsuon kun unsay naa nato. Angay pagani atong pasalamatan atong buhi nga Dios nga napatay gikaon. Angay pagani atong pasalamatan ang Dios nga napatay trabaho. Angay binatong pasalamatan ang Dios nga naatay maayong panglawas. Tungod kay kanang maayong panglawas dili nagikan nato. Bisag unsaon natong exercise kun wa na oras na nato, pass your papers, finish or unfinished. Bisan pag unsa nimo kamatso o panahon na nimo panahon na nako, babay. Wala tay mahimo. Mao nang importante jud kayo nga mosalig kita sa Dios nga mao ang nagmugna kanato. Mao nang atong matanaw dinhi nga ang sala aduna gayoy tugbang. Ang sala adunay tugbang atong basahon diri sa 3 ngadto sa 16 nag-ingon unya si David miingon kang God ang propeta, ako ania sa usa ka dakong kaguol, itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa Ginoo kay dako kaayo ang iyang kaluoy. Apan ayaw itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa tao. Busa ang Ginoo nagpadala og usa ka kamatay ngadto sa Israel ug ditoy napukan nga city 70,000 ka tawo or 70,000 ka tawo sa Israel. Excuse me. No, ala na. 70,000. Tungod sa gibuhat ni David. Atong tan-awon, baliko na ito pagbasa. Ang 9, versikulo 9, ngadto sa 12. Ang basahon. Versikulo 9 sa mao gihapon nga basahon, Kronikas 21, versikulo 9 ngadto sa 12, nag-ingon dinhi. Ug ang Ginoo misulti kang God nga propeta ni David, nag-ingon, lakaw og sulti si David, mao kini ang giingon sa Ginoo. Tulo ka butang ang akong itanyag kanimo. Pagpili og unsa nini aron mabuhat nako kini kanimo. Nahibalon mo unsa ni gitanyag, unsa ni gihatag. Busa si God miadto kang David ug miingon kaniya, mao kini ang giingon sa Ginoo. Pagpili sa imong gusto. Tulo ba ka tuig nga gutom? Tulo ba ka bulan nga pagunob sa imong kaaway samtang ang espada sa imong makaaway mulutos kanimo? O tulo ba hinuon ka adlaw sa espada sa Ginoo? Kamatay dinhi sa yuta ug ang anghel sa Ginoo maglaglag sa tibok yuta sa Israel. Busa karon huna-hunaa kun unsay tubag nga akong dadon balik ngadto kaniya nga nagpaanhi kanako. So ang propeta nakigistorya ang Dios ngadto ni God, ang propeta
nga giingnan si David, adunay tulo ka butang, tulo lang nimo kapilian. Tungod sa imong sala nga nahimo, adunay kastigo nga ihatag sa Dios. Tulo ka buok gipapili siya. Una, ningon dinhi, tulo ka tuig, no? Tulo ka tuig nga gutom. Famine. Layo-layo na gina og tulo ka tuig tang gutom da dinhi. Ambot na pa ba kay bugas mabilin sa to no? Tulo ka tuig nga gutom. Ang ikaduha, tulo ka bulan nga paggunob sa imong kaaway samtang ang espada sa imong nga kaaway mulutos kanimo. So ang tulo ka tuig gutom. Ang ikaduha, tulo ka bulan sulngon ka sa imong mga kaaway. Ang ikatulo, giingon din nga, tulo ka bulan, tulo ka adlaw sa espada sa Ginoo, kamatay dinhi sa yuta, ug ang anghel sa Ginoo maglaglag sa tibok yuta sa Israel. So atong tan-aw ning tulo ka gisulti sa Dios ngadto ni God, nga si God, ang prophet, God, masingan yan, Ginoo ba, God, no? Nisulti siya nga to ni David, dunay tulo ka pipilian nimo nga kastigo tungod sa imong sala nga gihimo sa pagsinsos lang. So kibalo ka unsay gipili ni David bisan anaa na siya na nga kahimtang, iyang gipili ang ikatulo. Iyang gipili ang ikatulo tungod kay nakita niya kung unahon, kung pilion niya ang una, ang tulo ka tuig nga gutom, sigurado gyud sila'y buhi. Naaman sila sa palasyo, naaman nila tanan ang resources, pagkaon, tubig, tanan, naan nila. So luoy kayo ang mga katawhan sa tibuok Israel nga wala na'y makaon. Kay maniguro man ni sila gila, o panalitan, manghatag sila sa primero lang siguro. Na'y ayuda. Unya hantod ang ayuda, magsitag paabot, wagi mo abot. No? Nakasinati na ba mo, anak? Murag pamilyar. Mahitabo na, sa ato pa sila rin maluwas. Kay sila may naa. Ang ikaduha, anak, ang tulo ka bulan nga pagunob sa imong mga kaaway, samtang espada sa imong mga kaaway, mulutos kanimo og tulok, umulutos kanimo. So ang ikaduha, anak, sulngon sila sa ilang mga kaaway. Pamatyon sila. Apan si David, adunay kasing-kasing sa iyang mga katawhan. Nakita niya nga kung pilion ang iya ikaduha, lutoson ang mga tao, gubaton ang mga tao, nga wa tayo, armas, helpless. Gubaton sila sa mga sundao nila ilang kaaway. Pila ka bulan? Tulo. So sa ato pa, naa sila sa fortress nila. Naa sila sa palasyo, gwardyado, pila na sinsos, usa ka milyon kapin. Gubaton sila tulo ka bulan. Di gina sila mapukan. Ang luoy, ang mga katawuhan, nga wala gyud ikasukol. Mao na sa akong tan-aw mo na nakita ni David nga, siya lagyapon ang mabulahan. Sa primero, di sila magutom. Ikaduha, sila mabulahan kay protektado sila. Mao ni gipili ni David ang ikatulo. Dinhi nga tulo ka adlaw sa espada sa Ginoo. Ngano man nga gipili man ni David. Atong makita sa bersikulo 13 nag-ingon si David. Unya si David miingon kang God, ako aniya sa usa ka dakong kaguol. Isabay di maguol. Kapapili siya sa tulo ka kastigo nga wa gyud siya mahimo. Kapaitan man tanan ang moabot. Aniya ako sa dakong kaguol, itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa Ginoo. Kay dako kaayo ang iyang kaluoy, apan ayo itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa tao. Di man. It is a dreadful thing to fall in the hands of God. Kuyaw. Mao na iyang gipili. Nga ningon siya, gipili niya ang ikatulo. Ningon siya nga, ani ako sa dakong kaguol, itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa Ginoo. Mao naman ang espada sa Ginoo. Kay dako kayo ang iyang kaluoy, apan ayo itugot nga ako mahulog ngadto sa kamot sa tao. So ang sunod, kay mao ba yung gipili? Sa 14 nag-ingon din versikulo
verse 14, no? Busa ang Ginoo nagpadala og usa ka kamatay ngadto sa Israel ug ditoy nangapukan nga pila 70,000 ka mga tawo sa Israel. Naglikay siya nga way kamatay na alanday gihapon. 70,000 tungod sa iyahang binuhatan. Dili ni kumo na kayo dili lang karon ni hitabo kamo nakasunod mo sa atong mga wali dinhi mahitungod sa kinabuhi ni David. Daghan kay higayon nga iya ning gihimo. Nga daghan kay mga kinabuhi nga iyang gilaglag nga wala gyud mga alamag. So ato makita din mga igsoon nga ang sala aduna gayoy tugbang. Naay consequence. Mao na nga gitagaan og kagahiyonan si David sa pagpili sa iyang kastigo. Mao to nga ug atong tan-awon sa 14:15 sa bersikulo 14 nagingon dinhi busa ang Ginoo nagpadala og usa ka kamatay ngadto sa Israel ug didtoy nangapukan 70,000 ka mga tawo sa Israel ug ang Dios nagpadala sa anghel ngadto sa Jerusalem aron paglaglag niini padong sa Jerusalem ni paglaglag niini apan sa diha nga laglago na unta niya kini ang Ginoo nakakita ug siya nasubo sa kadautan. Umingon siya sa tiglaglag nga anghel, igo na kana karon. Ihunong ang imong kamot ug ang anghel sa Ginoo mitindog duol sa giukanan ni Ornan nga Jebusihanon. So umakita ninyo ni kaning maong bersikulo og inyong tan-awon gyud. Dili lang day igo ang katong 70,000 ang namatay sa inungdan sa gihimo nga sala ni David. Ang katong 70,000 gawas pa ato nagpadala ang Dios ug anghel ngadto sa Jerusalem tungod kay iyang gunobon ang tibuok Jerusalem. Lain na usab nga kamatay, lain na usab nga pagkagunob. Kung atong hinuktukan mga igsuon nagtuo ta nga ang atong sala nga nahimo. Okay ra nato panhinumdumi nga aduna na siya tugbang. Kung dili man na mudatom sa imong kasing-kasing, makita nimo sa imong palibot, sa imong pamilya, mga kaigsunan o mga katawhan, nga maoy naapektuhan sa imong sala o sa akong sala nga gihimo. Sama ni David. Nakita niya. Apan sakto si David, bagingon niya, excuse me, bagingon niya nga, ayo itugot nga adto ko sa mga kamot sa tao. Itugot nga adto ako sa kamot sa Dios tungod kay maluluyon ang Dios. Gipakita sa Dios ang iyang pagkamaluluyon. Sa dihang gunubo na sa anghel ang tibuok Jerusalem. Giingnan siya sa Dios nga hunong. So diha gipakita sa Dios ang iyang pagkamaluluyon. Kay nakita niya nga dako na kayong kamatay ang nahitabo. Dako na kayo ang kagul-anan nga bidangat sa maong lugar. Busa mi patigbabaw ang pagkamaluluyon sa Dios nga wala niya ipalaglag ang taga Jerusalem. So dinhi atong makita sa 16. Kay mihugpa man ang katalagman sa Israel sa bersikulo 16 atong makita dinhi. Unya giyahat ni David ang iyang mga mata ug nakita ang anghel sa Ginoo nga nagtindog taliwala sa yuta ug sa langit. ug sa iyang kamot dihay espada nga gibakyaw paingon sa Jerusalem. Unya si David ug ang iyang mga kadagkuan nga nagsulob og sako mihapa. So nakita nato ang usa ka nasod maimpluwensya gina siya sa leader. Kung unsay nakita sa usa ka nasod sa nagdala ni ining mga nasod, maimpluwensya gid sa leader. Si David nakita niya nga sayop gyud ang iyang pagdala. Busa ang iyang mga kadagkuan og siya mismo nagsulob og sakaw na unsa sila, mihapa sila, nagampo, naghinulsol. Ang nakanindot lang ni David kay iyang giangkon nga siya nakasala. Kung atong ikumpara ni Saul, dili mo angkon si Saul nga sala, kundi i-justify pa niya nga dili ni sala kung gihimo. Ako ning gilaing kay para ihalad ngadto sa Dios. Apan ang sugo buohon ang tanan. Apan si David, mao nang gitawag siya a man of God's own heart. Kay iya gayong angkunon. Ang kuno niya, ang sala niya nahimo nga kutob sa iyang mahimo nga walay makatagamtam sa kapait sa tugbang sa maong sala kung mahimo niya ang kunon. Apan mga igsoon, subo palandungon.
nga doon nagay maepektuhan. Sama usab sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Naatay mahimo nga sala. Mahimo kita mo mga ipasaylo sa Dios. Panato gyud ibutang sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing nga matag sala nga atong nahimo adunay tugbang. Ug dili ka makasiguro nga ikaw ang tugbangan ni imong sala, dili ka makasiguro nga naa kanimo ang tanan nga pagbasol, paginulsol, ana ihagbong nimo, ana ihulog nimo ug ibubo ang tanang mga tugbang nini apan dili nimo malikayan nga moabot na sa imong pamilya. Moabot sa imong mga kaigsuonan, ilabi na dinhi sa iglesia. Sama sa nahitabo ni David, giangko na niya nga siyang sala. Paano sa nahitabo? Grabe ang kamatay nga nahimo. Tungod sa iyang gihimo nga sala. So dinhi atong makita mga igsuon. Nga sa pagpili ni David sa maong kastigo, bisan pa man nga napuypoy ang kayugot, ang kasilag sa Dios ngadto kaniya, nya naapil ang mga katawhan. Pan mo na gingon, humana na damage na. Unsa pa may inyuhang mahimo ug nahimo na, nahitabo na. Mo na nga kutob sa mahimo. Likaya na to ang usa ka butang atong paggahimuon nga ugma damlag magbasol na ta. Likaya na to ang pagbuhat sa mga butang nga diin karong panahon na nagtuo ta nga ukir ug maayo ra nato apan sa kapulihay ug dili man ikaw maigo, lain ang magbasol. O lain ang mapinta pagkaigo. So atong makita dinhi sa kinabuhi ni David. Nga bisan pa man nagasubay siya sa dalan nga matarong apan naa gyud sa iyang kasing-kasing gihapon ang garbo. Sama nato. Nagtuo ko, ako ra. Nagtuo ko nga ang garbo dili gyud madali ukuha sa ato ang kasing-kasing. Ang garbo di gyud makuha og dali-dali sa ato ang panguna-una. Ug labaw sa tanan, ang garbo dili nato makuha sa atong kinabuhi. Ngano man? Tungod kay wala kitay kusog nga makahimo pagbuhat niya na kundili ang Dios lamang. Mo'y makalangkat niya ng garbo nga nipilit na diya sa imong kasing-kasing nga mitapot na sa imong kinabuhi. Kung imong isurrender ang imong kinabuhi ngadto ni Ginoong Hesus, kanang garbo nga napatigbabaw milimin sa imong kinabuhi nga mo'y nagdagdangan sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya kay igsuunan, kuhaon ka na sa Dios ug himuon kang hinlo kay giingnan ka kung ikaw mo kumpisal sa imong mga sala, andam ug tagana siya sa pagpasaylo ug paghinlo sa tanan nga mga kalapasan ug kahugawan nga anaa kanimo. Mao nay saad sa Dios mga igsuon nga kung imong sabton, kung imong gunitan, di gyud ka mag-abusar. Ayaw himo ang lisensya nga mapasaylo ra dayta sa Dios. Ayaw himo ang lisensya nga hugasan na sa Dios ang akong mga sala. Apan hinumdumi, tinud-anay na, mawagtang ka, hinluan ka sa imong mga sala. Apan sa atong giistudyuhan karon matag sala nga atong mahimo, adunay linugdangan, adunay tugbang, adunay consequence. Mapasaylo man ta, apan magpabilin ang uwat sa tuang binuhatan. Ug dili na gyud nato makalimtan sa bangaging mga tuig. Makita nato kung unsa ang klase sa atong pagkatao. Mao na ako magiging nagpasalamat ko nining pagtuon nato nining sa kinabuhi ni David. Unya nakita nato kung disiplina gayud siya sa Dios. Unsay giingon din na sa Hebrehanon 12:6, nag-ingon din kay ang Ginoo nagpanton kaniya nga iyang gihigugma ug naglatos sa matag anak nga iyang gipangga. Amen? Anaa ang kastigo nga ihatag sa Dios kanato. Apan pinaagi na gihimo na sa Dios aron kita mahigmata sa ato ang gilunangan. Naglunang na ta sa sala, gikastigo ta sa Dios tungod kay inyang gusto mahawas ka diha ug mobalik
ngadto kaniya. Busa dili nato angay nga kahadlukan ang disiplina nga ihatag sa Dios tungod kay kini iyang gihimo ang paglatos at pagpanton kanato tungod sa iyang dako nga gugma diri kanato. Na matud-an na mga igsuon pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Dili gid matukib sa pulong ang pagkadautan sa mga katauhan niadtong panahon na ug bisan karon. Apan gitugbangan kana sa dakong gugma sa Dios diin ang iyang kinabuhi iyang giula. Nagpakamatay siya sa krus 2000 ka pinantuig nga milabay tungod sa dako nga gugma niya kanato, kanako ug kanimo ug sa tibuok kalibutan. Mao nang atong ibutang gyud sa atong kasing-kasing. Nga dunay disiplina sa Dios. Dili na kadaot alang nimo ug alang kanako. Pahinumdum na sa Dios tungod kay gimahal kaniya. Gipahinumduman ka. Dili na mao anak ang imong gihimo. Ayaw pag lain na pagsabot ang akong pagpantun kanimo tungod kay gihigugma ko ikaw. Jesus loves you. Tanan. Why gipili? Mauna nga duna mga ni pagpantun sa Ginoo dawato nato aron kita makat-on ug aron makakutlo kita pagtulunan kun unsay atong buhaton sa atong kinabuhi samtang ni apat ning kalibutan na. Walay main laki nato dinhi. Labi na gid ang babay. Di man sana matawag main laki. Mayong babay na. Walay maayon laki nato dinhi sa kalibutan. Kana general mo na siya. Tungod kay walay Diyos atong kinabuhi, wala gitay mahimo. Apart from Him, ang tanan natong buhaton pakyas. Ang tanan natong paghahimuon, wala gyoy katumanan. Apart from Him, wala gitay mahimo. Mao nang atong isalig ang atong kinabuhi diya sa Dios. Ayaw ibaliwala ang disiplina sa Dios. Kay matod pa sa Panultihon 3:11 nag-ingon, anak ko, ayaw tamaya ang pagpantun sa Ginoo, umaluya ikaw sa iyahang pagbadlong. Ayaw tamaya, ang pagpantun sa Ginoo, umaluya ikaw sa iyahang pagbadlong. Nganuman sa atong gibasa, gipantun ka sa Dios tungod kay iya kang gihigugma. Wala usiki sa Dios ang matagtakna, ang matagutlo sa atong kinabuhi. Aron maghimo lamang tag mga butang nga alang sa pagdaig, paghimaya sa atong kagalingon tungod kay niya taning kalibutan na ang purpose nato dinis kalibutan nga nung niya ta aron pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Alang paghatag si kimayaan sa iyang ngalan. Aron usab kita matuboy ngadto sa kapulihay nga maabot kita sa panahon nga moingon ang Ginoo, welcome, good and faithful servant, come to my abode. Dili ba nindot kayo? Atong pakpakan natin baby. Ang pagdisiplina makapahiuli sa atong saktong pananaw sa atong relasyon sa Dios. Matod pa sa Hebrehanon 12:10 nag-ingon dinhi, kay sila nagpanton kanato sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang pagkamaayo, apan siya nagpanton kanato alang sa atong kaayuhan aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Makaambit sa iyang pagkabalaan. Mao bitan ningon ng pulong sa Dios, be holy because I am holy. Dili na nato mahimo nga kita sa ato ang kusog, sa ato ang paningkamot nga mahimo tang balaan, ang Dios mismo ngoy mo balaan kanato tungod kay siya balaan. Amen. Atong pakpakan ang atong buhi. Salamat. So atong makita din giunsa man ni David sa pagpakasala diha nga siya na nagsugo og pagsinso sa mga tawo nga mga isog, no? Ang uban nga gihimo nga sinsos, ang Dios mismo ang nagsugo og nagbuhat. Sumao na nga ang dinhi, ang pangutana dinhi, ang gihimo nga sinsos ni David, iyang kabubuton. Og labing siguro, gihimo ni niya, dili sa kahadlok, pangihimo ni niya, tungod sa iyang kakulangan nga wala siya matagbaw kung unsa ang naa niya. Sama usab ka nato. Nagampo tag panalangin sa Dios,
Apan wala nato makita nga anaa na day gihatag ang panalangin, nagbagulbol pagyutan, nangita pagyuta ug lain nga tubag sa Dios. May igsoon mo duna kay pangayoon sa Ginoo. Ug moingon kag duna kay pangayoon usa ka butang specific nga butang ihatag na sa Dios apan usahay nakita sa Dios nga dili pa na panahon nga maanha nimo tungod kay ang usa ka panalangin kun dili mao pagdawat nimo nga dili pa panahon ang panalangin sultian ko kamo mahimo ng tunglo. Imbis maghatag sa atong unahuna maghatag nato kaayuhan maghatag ka nato og kadautan. Mao na nay moabot ang panahon nga gihatag sa Ginoo kay ikaw gusto gyud makabaton niya ng usa ka butang ihatag na sa Dios kanimo pinaagi siyang permissive will. Matag permissive will ihatag sa Ginoo gihatag niya apan nagkita niya dili pa panahon pero gusto man nimo sige usapan na. Dili pa panahon. Mao na mga igsuon nga ang atong kinabuhi dili gyud matukib sa pulong ang mga panghitabo nga mudangat, dili gyud moabot sa atong unahuna bisan di matugkad sa atong unahuna kun unsa gyud ang sunod pa mga panghitabo nga ihatag kanato sa Dios kay siya lamang nasayod sa atong ugma. Atong gigunitan nga magpabilin siyang matinud-anon kanato gikan pa kaniadto hantod karon. Nasayod ko sa akong kasing-kasing nga siya magpabilin nga matinud-anon hangtod sa umaabot. Sa walay katapusan, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong. Sa walay katapusan, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon, ang pagmatuod niini nga ni ata dinhi karon. Amen? Sumo na ato makita mga igsuon. Ang uluhan ini ato ang sermon, ang kabugaton sa kalampusan. Mao ni nahitabo nga kun ang kalampusan nga imo nakabot ang kalampusan nga gihatag kanimo sa Dios ug imo lang man ang gitan-aw nga ordinaryong butang nga ikaw nagkinahanglan pa ug maabot sa imong kasing-kasing sa imong huna nga dili na gyud ka matagbaw wala ka nay katagbawan ang imong kalampusan mahimo ng kabugaton mura ka gapasaan. Dili ka mo bati og kalipay, dili ka mo bati og pagkakontento ug labaw sa tanan ang imong relasyon sa pamilya sa mga kaigsuonan maapektuhan tungod kay ikaw nagtan-aw naman sa imong kaugalingon mismo. Mabaliwala nimo. Mao na nga salamat sa Ginoo nga kanunay gid siyang nagiya kanato. Salamat sa Ginoo nga sa patag-adlaw sa atong kinabuhi sa atong mga gipangbuhat ana agayod ang Dios nagpataliwala kanato. Bisag asa ta paingon dili gyud na mawagtang ilabi na gyud kun kita mosangpit ngadto kaniya. Gingon din nga usa ka posibilidad nga si David iyang gibutang ang iyang pagsalig diha sa gidaghanon o gidak-on sa iyang mga sundalo imbis ngadto sa Dios. Unta ayan nakita ang gidak-on ang kadak-on sa Dios. Nga naa kaniya kay gikan pa kaniadto sa pagdihog nag-edad pa siya og 15 o 16 anyos ang Dios nagauban na kaniya iya untang makita kung unsa kadako ang Dios apan ining higayon na iyang gitan-aw nga ang gidak-on sa iyang mga kasundaluhan o sa iyang mga katawhan mo'y naghatag o maghatag og seguridad kaniya kung moabot ang panahon nga siya sulngon sa ilang mga kaaway nawala na ang Dios. Mahitabo usab na nato mga igsoon. Nahihigayon nga moabot gyud ang kabugnaw sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Apan hinumdumi ato ra nang huna-huna. Gisulayan kamo sa Dios kung asa gyud kutob ang inyong pagkamatinud-anon. Dili man ta makahimo sa atong pagkamatinud-anon tungod kay tao man ta. Apan ang Dios mismo nagpaluyo kanato nga kita mahimong matinud-anon sa Dios hangtod sa kahangturan. Dili na ato. Amen. Kung mag-agad kita o magtanaw kita kung unsay naa nato mga igsuon, kawang ang tanan tungod kay kana lumalabay lang. Hinumdumi nga ang panalangin sa Dios may magdala sa kalampusan. Apan kun ang imong kasing-kasing anaa lang na butang na punting nina sa mong kalampusan, mahimo kini nga kabugaton sa imong kasing-kasing ug mo hinungdan nga mawala ang imong pagsalig og kalipay diha sa Dios. Kusgan man ang tentasyon dinis kalibutan. Kay gamhanan man ang atong kaaway,
apan labaw panggamhanan ang atong buhi nga Dios. Bisag unsa pakakusgan ang tentasyon sa kaaway, apan ang atong kadaugan batok sa sala, atong mapalgan diha sa gahom sa balaang espiritu. Ang kadaugan atong masinati ug mapalgan diha sa pagkapuno sa balaang espiritu sa atong kinabuhi ug kini kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios. Kung maghinalig kita sa Dios, mga igsoon, bisag unsa pay atong kahimtang karon, dili makababag kanato ang kalisdanan nga atong natagamtaman. Tungod koy kun atong tan-awon, layo ra kay na sa kasakit natagamtaman ni Ginoong Hesus. Alang kanato. Usa ang atong kinabuhi, ang tanan alang kanato, atong ihalad sa Dios tungod kay ibalik usab sa Dios ang tanan natong mga panginahanglan. Amen. Magampo ta. Praise God. Salamat sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa imuhang gihatag nga mensahe nining kahaponon, Ginoo. Gibasi nimo Lord sa kinabuhi ni David among nakita, Ginoo Dios. Nga bisan pa sa tanang higayon kami magasangpit kanimo. Bisan ba kami mudot-dot kanimo, Ginoo, aduna gayo higayon, Ginoo God. Nga kami mahagbong diha sa amo ang pagsalig kanimo. Apan nasayod kami, Ginoo, nga andam ka kanunay mo sapnay sa imong mga katawhan. Andam ka mo sa pupo sa imong mga katawhan nga nawad-an na og paglaom silang kinabuhi tungod kay mitutok na sila sa ilang kaugalingon. Nawad-an na sila og kalipay silang kinabuhi tungod kay nagtan-aw sila sa mga butang nga naa silang palibot. Nagampo ako, Dios, nga pinaagi na imong mensahe, among matutok nga among kaugalingon, among kinabuhi, among mga pananaw, diha lamang kanimo nga nagagikan ang tanan busa. Lord, salamat nining kahaponon, Ginoo God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.